Man, Mm. mulag sa ko sa akong barkada. Adapet. Dito ra ilang kuan. Guryo. Balik ka pa din ko mga alas 9. Oh, sige. Bye. Oh, sige. Amping dito ah. Ay, man. Man. Sama. Nakay, pangplite diha. Wala. Oh, na 50 oh. Imong pangplite. Salamat. Ito na ko, man. Sige. Man. Ay, man. Oh. Magusto mo dito. Basig, napo kay kuan. Imong pangpatak oh. Sig mag-enjoy mo dito ba oh. Na imong pangpatak oh. Di mo ginom. Basin lang gani og kuan aron na kay ikahatag dito. Okay. Salamat ha. Sige. Ulit ako alas 9. Ay, man. Oh. Sige kay basig kulangan na ka ng na imong kuan oh pangkaon. Sig magkaon-kaon mo dito ba? Lagi na kayo ni. Mas-shoot ka. Ako na ni. Oh, okay ra na oh. Kay para na kay ikakuan dito ba ikahatag. Ato na ko. Sige. Salamat. Oh. Ay, man. Mine. Oh. Oh. Cuman. Hindi na ko mulakaw. Unsa man ni? Hindi na ko mulakaw. Kada gawas na to, mine. Kada gawas, mine. Nangitag tarong, mine. Lakaw na ta, mine. Inom ko, imo na ng kwarta, hindi na ko mulag.